Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 7 giuluhan og ang iyang kabilin. Ang atong teksto makita sa Lucas 23:42. Si Jesus, hinumdumi ako, inig-abot mo sa imong gingharian. Kapaglaom, nakakita ka na ba og usa ka tawo nga kalit nga nahimong milyonaryo? Lisod masaysay ang mga emosyon nga gidala sa kalit nga bahandi ngadto sa usa ka tawo. Nagtanaw ako sa TV samtang usa ka babayi ang nakadaog og $1 milyon ug nakasaksi ako sa kalit nga madagayaong pagsaulog nga misunod. Mahanduraw ba nimo ang mga huna-huna ug mga pagbati sa usa ka tawo nga gikan sa pagkakabos nahimo nga adunahan sa pitpila lamang ka segundo? Apan adunay usa ka butang nga mas dako pa nga nahitabo sa tulisan sa krus. Sa diha nga kita nagahuna-huna nga ang istorya sa mausikon nga anak usa lamang kasambingay, Lucas 15:11-32, kita nakakaplag og usa ka tinuod nga mausikon, usa ka dili angayan nga nagbuhat og salaod. Kinsa mohangyo sa iyang bahin sa kabilin? Siya gilansang sa krus sunod kang Hesus o gitala ni Lucas ang iyang makapakurat nga hangyo. Mahimo ba ako nga adunay bahin sa kabilin? Lucas 23:42. Sa unsa nga basihan nga si Jesus mahinumdum kaniya sa iyang gingharian ug muhatag kaniya sa usa ka kabilin? Una sa tanan, ang kriminal nagtawag kang Kristo sa iyang ngalan Jesus. Wala niya siya tawga nga rabay o Ginoo sama sa gibuhat sa kadaghanan sa mga tawo sa panahon sa iyang ministeryo. Iyang gitawag siya nga Jesus, usa ka ngalan nga nagpahinumdom nga si Yahweh manluluwas, Mateo 1:21. Ang ikaduha nga bahin sa iyang hangyo mao ang hinumdumi ako. Sa kasulatan sa mga Hudiyo, kini nga matang sa hangyo kasagaran gipunting ngadto kang Yahweh. Sa diha nga ang Ginoo na hinumdom sa usa ka tawo, kini mahitungod sa paglihok alang kanila sulod sa gambalay sa iyang pakigsaad. Maghuhukom 16:28. Kini mahitungod kang Hesus nga naglihok alang kaniya. Ikatulo, ang mga pulong inigabot sa imong gingharian nagpakita nga kini nga kriminal nagatuo nga ang paglansang sa krus dili katapusan ni Hesus. Dito ang iyang gingharian saylo pa sa krus. Ang sumbong batok kang Hesus nga gibutang sa krus mao ang katumanan sa panagna. Apan dunggon baka ni Hesus ang makapakurat nga hangyo niini nga mausikon nga anak alang sa usa ka kabilin? Si Hesus mitubag, sapagkat tinuod magaingon ako kanimo nga karong adlaw adto ikaw sa akong paraiso. Lucas 23:43. Kapaglaom, diha-diha si Jesus nagpasalig kaniya sa usa ka langitnong kabilin nga niadtong tungura iyang gipaniguro alang kaniya. Makapuyo kita uban sa sama nga kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan nga mao ang atong kabilin diha kang Kristo. Hebrehanon 9:15. Magampo kita. Diyos, ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa kasiguruhan nga among maangkon. Pinaagi sa pagpuyo kauban nimo sa laing kinabuhi kung kami magapangayo niini. Salamat nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo, aduna kami kasiguruhan sama sa gisaad ni Kristo sa usa ka kriminal nga gilansang sa iyang iliran dito sa krus sa Kalbaryo. Amen.